may butag sa atong tanan, no? Yung pagsugod, kung magbasa ta sa Salmo, yung kaling pagtindog sa tanan. Lagi karon nga adlaw. Kung lagi nyo nakita siguro nga ako may nagbarog dire. Mula ginaingon nga dili sayon. Ingon pa ni Alpane nga atong niyagi nga nagkurog. Nagkurog ang ulod. Kaya mo lagi di na to andan nga ilani sa atong kinabuhi nga makabarog ta diri sa tubang. Bisan gani sa una, sa ako lang. Bisan sa nga hisbutan nga ako mo'y ilang ipatindog, may butang ang posisyon pero iniglingin nila, wala na. Kaya mo lagi, kung nagingon nga ang kagulba, ang tawanon nga kusog na agi kuan kaluyahon. Pasalamat nanda sa ngalan sa Ginoo nga kita mo barog aron mudawat sa mga pagsulay sa atong ginabuhi ug mga misyon. Kaya dili man lang ingon nga ako lang ang naadiri. Kitang tanan natay katungod nga mubatpat kung unsa may kinahanglan sa atong ginabuhi nga iwali pinagi sa atong kaugalingon ug sa atong katunan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Walay rason nga mobalibad tungod og alang sa kaymayaan sa Ginoo o ingon man sa atong kaluwasan sa patag-usa kanatong nga mga kaigsunan nga naa diri nga mo'y tumong og tuyo ang atong kaluwasan. Kaigsuon atong basahon ang Salmo 78 versikulo 1 paingon sa 4 nagaingon diri, pamati o katawhan ko sa akong pagtulunan, pataling hugi ang isulti ko kaninyo, sultihan ko kamo og sambingay og sugidlag mga pagtulunan sa kakaraanan, mga buta nga atong nanungob og nasayran nga gisugilon kanato sa atong mga katigulangan. Dili nato kini ililong sa atong mga anak, kundi atong isugilon sa sunod nga kaliwatan. Ang gahom sa Ginoo ug mga katingalahan niyang buhat. Okay, ang pulong karon ilabi na gyud ang naisgot kini sa atong mga kabatanunan, ingon man sa atong mga kaanakan. Nga dili ginato kini malilong sa ilaha, diya sa ilang pagdako, pagpadayon sa ilang pagpagkinabuhi sa kalibutan, kinahanglan ang atong naibawan diri sa Biblia o para sa kaluwasan o sa mga buluhaton nga dili angay buhaton sa mga kabataan nga nagasupak yun sa kabubuton diya sa Ginoo. Diri sa Biblia atong masugid sa mga atong kaanakan, mga anak nga unta sila magpadayon pagpakabuhutan, pagpakabuhi sa kalibutan subay sa pulong sa Ginoo. Kaya ang mga kabataan karon di na ginato malilong, nadaog na sila sa mga kalibutanon sama sa mga cellphone nga diha. Kung di mo ang bata pagkanon di mo kaon o dili makahawid og cellphone, kay tungod niya na ang ginikanan nagpasagad ng usab kay naglikay po sila sa ilang responsibilidad nga magpantol sa anak. Kay lagi po ang inahaan o ang ginikanan usab po na nalimbungan tungod niya na kung mga butanga sa mga cellphone nga may nagkakaroon sa ato o isa na kabubot kaluyahon sa tao kay wala na panahon sa pagbasa tungod na babad na sa cellphone. Himuon na ang cellphone nga mo'y makapakatulog. Ang Biblia imo na pagpakatulog pero ang cellphone himuon na kining pagbilang diya sa iyang ginabuhi. Di na nato mga lalis kaya kalibutan maulagin na pero sa ako ang kinabuhi nga magsunod na sa kabubuton sa Ginoo kinahanglan mabuhat kita ug unsa may
hatag ka nato sa atong amahan. Kaya gihatag mo din niya si Kristo aron pag matuto, diri ka nato. Sa maratong niyagi nga mga higayon, lagi, ang tao gid makasala. Ibutang nato atong kaugalingon sa usa ka balay. Sa usa ka balay yung usa ka butang nga salakyan nga naa sa atuwa karon. Makita nato atong kuluyanan, nagkalain-lain mga hugaw, mga basura. Apan kita nga mga tao nga nakikita o nagpuyo na ng lugar o balay, kinahanglan yun kita nga maglibyo ug unsay atong makita nga dili angay sa atong pananaw. Pero sa atong kinabuhi, walay lain makakita sa atong hugaw sa atong kinabuhi. Gawas lang ang Diyos. Ang Ginoo ay nagabalo. Ug unsay buhaton na to? Kundi pagayong pasaylo sa Diyos. Ang Diyos naghatag ka nato nga unsay molipyo sa atong kaugalingon. Nga naa na itong mga sala. Ihatag ni si Kristo. Kaya ang Diyos mismo nakabalo sa atong mga sala. Si Kristo mao'y maghugas o maglimpyo sa atong kaugalingon, sa atong mga sala. Dili pareha sa atong panimalay nga unsay hugaw imong makita limpyuhan kay ikaw ang gigiya yana nga ikaw nakabalo ug unsay hugaw sa atong palibot ug unsay hugaw sa atong kinabuhi nga way nakabalo kundi ang Dios ninaog si Kristo aron na nga itong mga hugaw nga gidaladala sa atong kinabuhi nga perti na kay kabugat muna'y gingon sa uban nga na gidaladala nga sakit nga nung dili idadala nga sakit nga dili niya mabutang. Ang istorya ibutang aron di ka mabugatan. Mao na yung itabo karon nga atong mga kasakit. Ang atong kaguol nga walay makatabang kanato gawas lamang yun sa atong mga pagbasa o pagduol sa Ginoo aron kini maugasan yun sa tingpit. Sama ra sa atong kalibutan karon nga dili nato matugib o gahom sa Ginoo. Bisan kita karon mismo nga naa dire. Ang Ginoo nagagakos ka nato. Nagagakos sa atong Ginoo nga dili nato, wa nato siya dabhang nga naa ka nato. Pinaagi sa hangin nga dili nato makita. Apan siya ni ang gabay o gaway sa Ginoo nga kita muhamak mupaduol siya kanato. Nagpasabot siya sa tuwa nga naagi siya, naa yang presensya, naa yang balaang espiritu nga nagaabay kanato nga kita unta magpadayon diya lamang yun sa iyang kabubuton ug dili kita matumawak sa mga kadautan ilalom ning kalibutan. Lagi, ang atong yung prinsipyo kay naa mo kita diri is maglimpyo ta sa atong kaugalingon sama sa balay. Wado ng mga hugaw nga makita nga kalibutanon, pero ang mga hugaw sa atong kaugalingon lagi nga di nato makita, di makita sa uban. Pan ikaw lay nakabalo, kita lay nakabalo, ug unsay angay buhaton kay kita nakabalo na dire sa pulong sa Biblia nga ang pagsunod kang Kristo mo'y makalimpyo kanato sa atong kinabuhi. Bisan pa man sa mga disciple atong nangagi pamilya disciple, nalangoy gamay istorya about atong family life. Nag-question dito, labi na sa mga kababayan, nag-question dito, asa question sa lalaki, nga babae, kung mamili, sobra-sobra. Nagdala o pipila ka mga minuto, mga oras, apan makita ni mo ang kalalakihan daw sa wala lang. Ang nakabutang sa una sa lalaki, grabe akong asawa mamili, halos huruto ng tibok adlaw sa pagpamili, pagpamukay sa iyang gusto, nga agayan din niya nga mapalit. Ang pangutana diya sa among mga lalaki, wala pa'y makatubag siguro nini, pero pangutano nato ang babae sa tanto nilang pamili,
Ikaw lalaki, ikaw bana. Ikaw mangyoy napilian. Mao na nga ang kalibutan dili masakop. Pero sa ngalan nga kita tawhanon, angay tang musabot ug unsay mga pagbati sa mga tao. Nga kini alam mo gyapon sa atong kayuhan ug kini sad ang pagpili sama ra niani gyapon nga niya kita karon sa simbahan. Kay gipili nga mosunod ta ni Kristo, magpadayon ta sa pagbuhat ug matarong, makalikay ta sa mga sala nga kanunay nga atong ginatubang ini kalibutanan. Kadalang magapunta Diyos Amahan, tagiya ka sa mong kinabuhi, ekstanan butang ni kalibutan. Sa iluwa sa kami amahan, sa among mga kasaypanan nga nangahimo, kanunay sa among matagutlo sa among kinabuhi. Dada kami amahan sa among mga maya, diya sa among kinanglan sa among pagdaig, ya kanimo, ikaw lugi pagkahimayaon mo amahan sa tibok ng among kinabuhi. Gumaman tagay kami sa kanunay sa among panginanglan. Kay nagaingon man kami sa imong pulong sa panultihon 30. Nagaingon kami dito nga tagay na kami sa igo namo nga kinahanglan sa matag adlaw. Tagay na kami nga igo lang kami makakaon ug ayaw pasubray amahan kay tingali kami sa sobra na mong kadaghan nga mga grasya nga imong gihatag kanamo. Kami malimot na sa pagduol diya kanimo ug mahitupawak kami sa kalautan amahan. Amahan Diyos ko, wag ikamay lain mosampit sa mong kinabuhi, gawas lamang kanimo nga among Diyos ug sa ngalan ni Jesus nga among Ginoong manluluwas. Amen. Okay, maayong buntag ka natong tanan. Okay, so liniya sa inyo mga abay, ang tapad, ang nasa likod, sa ibangan. Kamusta ang matag-usang? So, grabe ka mga smiling faces. So, muna niya nakanindot sa mga naay Kristo sa kinabuhi. Kay bisag unsaon og tarong sa kalibutan, pero mahimo gyapon nga makapahiyom. Amen. Amen. So, ana pala gidra sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5 hangtod sa 7. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambong sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. So grabe ang iyang pulong nga kung mubuhi ta sa Ginoo, wa jud tay kaya. Di gyud nato kaya kung mubuhi ta sa iyang grasya, kumubuhi ta sa iyang gugma, kumubuhi ta sa iyang kaluoy. So kana mo ginatahuna-hunaon nga kung dili ta magpabilin sa Ginoo, asa man ta paingon. So kana atong awitan karon ng Ginoo nga malipayon, mapasalamaton ang kasing-kasing ug atong ihatag ang atong usok, ang atong tingog aron sa iyang para sa iyang kahimayaan. So panimin ninyo nga mag-awit karon nga buntag. Magkakahiyo
atong kinabuhi. Amen. So, yes, Jesus Christ died for us. At karon kita ang makadayag ka na kaniya, kita makaawit ka na kaniya. So ato ning i-take na privilege na mo kanta sa atong Ginoo. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same 'cause you came near. From the everlasting to the world beneath, the Father's only Son. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same 'cause you came near. From the everlasting to the world relief, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you, once again, my Savior, Redeemer. My Savior, Redeemer, lifted me from the mighty clay. Almighty, forever, I will never be the same 'cause you came near. From the everlasting to the world believe, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done, 'cause you came near. From the everlasting to the world believe, the Father's only Son. 'Cause you came near. From the everlasting to the world believe, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Hallelujah. For all you've done. Amen. Praise the Lord. Pwede na tayo mabalik sa pagpanglingkod. Good morning sa tanan, may buntag. So gina-welcome na po ang tanan no sa tuwang panimbahon karon. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. So welcome no sa tanan and
Kina-welcome nato no ang atuang igsuon sa iyang pagbalik no kang Ate Dailin no. Welcome again sa church. Maayo gyud nga nakita ka namo pag-usab in a progressive health nimo. So we will continue to pray for your health na mahimo gyud na ang Dios magahatag gyud sa kaayuhan sa imong balatian. So kana no again welcome everyone sa atuang panimbahon karon. So for our announcement today, ana kitay prayer meeting every Friday diri sa church 6:30 mag-start more or less 6:30 gathering and mahuman siya dapat kinunta gid siya nga mahuman alas 9. So we will sige lang by next fellowship nato we will have our kanang somehow we will discipline ourselves to be right on time 9 or 9:30 mahuman kita sa ato ang fellowship. So last Friday it is Brother Urbani who shared the word for us. So it's about the words in Proverbs. Iyahang i-share sa tua no mahitungod sa pagkamaalamon o sa pagkabuang-buang. So I hope and pray na ang matag usa kanato na kitay nadala sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. And ginaawag yun ang matag usa nga mag-attend yun sa ato ang prayer meeting aron usab nga daghan kita nga mag-ampok yun sa Ginoo. And next is ang atuang Sunday School. So ana kitay Sunday School nga ginapahigayon every Sunday morning 8:30 to 9:30. So sa karon nga atuang Sunday School, it was Brother Aldrin who shared to us the second question of the Westminster Shorter Catechism regarding sa question, what rule had God given to the Rekas? How may glorify and enjoy Him? Actually, ang kanang catechism, it is a basic teaching for every Christian. Basic kaayo nga teaching yun nga ginatudlo sa mga Kristiyano sa pagtuo. And actually ang history aning catechism kay kuan siya mga question na siya sa mga early believers sa una aduna sila daghan kaayong pangutana regarding sa pagtuo. So kung inyong tanawon ng catechism, it's composed of many questions. Kaya ang mga magtotoo sa una, daghan silang pangutana regarding sa pagtuo. Kung inyong nainumduman ang una nga i-share ni Brother Aldrin, ang first question is, what is the chief end of man? Meaning, ang mga believers sa una, mauna ilang pangutana. Nga silang pagtuo sa gospel, ang una nga ilang pangutana, unsa di ay ang katapusan sa tao. Unsa day ang tumong sa kinabuhi. So mo na siya, which is ang Sunday School, grabe kay na siya ka-foundational. Grabe kay na ka-importante. Kung gusto din ninyo mailhan ang Ginoo tinud-anay na walay horse playing, you attend Sunday School. So moto ang second ngayang itudlo, unsa ang law, unsa ang balakod, unsa ang rule nagihatag sa Ginoo nga maoy mugiya o mudirekta sa atua, which is ang tubag ang scripture, walay lain. It's the Bible. So that diha sa Bible mahibala nato unsaon pag-glorify ang Ginoo ug unsaon nato nga ma-enjoy nato ang Ginoo. Naa sa Bible ang tanan nga tubag ana. So and then nahuman sa atong Sunday School, ana kitay morning service na magsukod 9:30 or what I say 9:35 or maabot gyapon sa alas 10 paingon sa alas 12. So kana awhapon nako ang matag usa gyud sa padayon sa pagsimba. Dili nato patuyangan ang atong tawhanong
kakapoy, tawhanong katapol nga dili magsimba sa Domingo. Sunday is Lord's Day, so para gina sa Ginoo. So kana pa akong ginauhag ang tanan nga mangimbitar kita sa atong mga silingan, amigo, kauban sa trabaho, classmate, mga pamilya, kaliwat nga mag-attend sa panimbahon sa Domingo. Kaya ang Domingo, it is Lord's Day. And sunod, aduna kitay social media nga mga platform, na kitay Facebook account o kana kitay YouTube account. So sa Facebook, sa katong mga anay mga Facebook sa inyo ha, nga wala pa nag-like, please do like sa ato ang page para updated mo sa ato ang mga kalihukan sa simbahan. At the same time, also share, i-share ninyo ang ato ang mga ginabang post aron usab sa kana to also it's a way of evangelism, a way of letting the people know the Word of God, the Church of Christ. No, diri sa balay-balay. So, usa na siya sa pamaagi nga makuha na to ang mga tao nga regarding sa pulong sa Ginoo diha sa pag-share sa ato ang gina-post. And sa YouTube, dito ang ato ang kung dili mo makasimba, dito mo magtanaw sa YouTube account nato. And sunod, this week, as you have remembered, prayer and fasting nato mid-year, kaya ana naman kita sa tunga-tunga sa tuig. Ang prayer and fasting is to let us reminded aron sa pagpahinumdom sa tua nga ang pagtabok sa isa ka tuig dili ato ang kaugalingong pagpaningkamot ug kusog. Kinahanglan nato ang kusog ug giya ug provision sa Ginoo para mapulahutay ta sa tibuok tuig. So ayo pan pray nga sa katong gisend nato sa ato ang prayer points for our prayer and fasting. Kung wala pa ninyo nahuman og ampo tanan, you have all the time next week to pray for it. Ipag-ampo yun nato to isuon o kana ang fasting wala lang man pud sa nagisgot lang sa pagkaon. It is stopping, meaning muhunong ta sa ato ang normal nga ginapangbuhat diha sa buluhaton sa kalibutan. Sa paghunong nato ana, mag-spend ta sa ato ang pagbasa sa Bible, sa pagtuon sa Bible o sa pag-pray. So, mo na siya, prayer and fasting. So, nasa ito ang GC. And sunod, praise the Lord sa ito ang youth fellowship na nahitabo gahapon hangtod kaninang buntag. So, praise the Lord sa mga batanon nga naka-attend. So, maayo kaayo nga aduna gid kitay nga aduna kitay panagtipok nga sama sa ingana nga tipok sa mga batanon, iskutan yun sa pulong sa Ginoo. And the one who shared to us sa mga young people sa pulong sa Ginoo, it was Brother Rainiel. So praise the Lord kay dira sila nag-undergo sa 1 John chapter 2 regarding sa paghigugma sa kalibutan. Kay ang mga batanon medyo attached pagkaayo sa world, sa sistema sa world, no? So it's great reminder and it's great preaching to hear ang mga kapaminaw tagsusama ang atong wali regarding sa kalibutan o sa Ginoo. So ayo pan pray nga sa mga batanon nato, inyo atong nadunggan, inyo atong nasabtan ug agi pod sa pag-imbitar sa mga batanon nga naa diri sa syudad sa Malaybalay. Sunod, aduna kitay offering sa likod. So tulo na ka klase building, it's a free will week offerings. Pwede kay kana muhatag mo sa malipayon ninyong kasing-kasing o ana kitay kana weekly offerings o kanang gitawag nato nga help fund. So, nara sa likod. And sunod, ana kitay
women's fellowship for the next Sunday. So, sa mga babae, minyo o dalaga, basta naa ka na sa tuig sa makasabot na ka, pwede kay ka makapila ni mga babae yun. So, dili lang ni siya nagpasabot nga mga family, mga pamilyado ra nga mga babae ang apil. Apil ang mga kabaton unang babae ang ayan nga mag-apil ani. So it's women's fellowship. So it's time for the women to also have their fellowship sa pag-isgot gyapon gyud sa pulong sa Ginoo. So kana lang o ang atuang basahon karon ana sa Hebreo sa New Testament chapter 2 verses 1 to 4. Basahon ako. Hebreo Kapitulo 2 versikulo 1 paingon sa 4. Ang dakong kaluwasan usahuktan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayud ug ang wala magtuman o misubak niini gisulutan sa Dios sa angay kaniya. Kung saan man nato paglikay sa silot kung kita magtagad niini dakong kaluwasan, kung dili kita magtagad niini dakong kaluwasan, ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadumog kaniya nagpamatuod kanato niini. O gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat ug mga timaan sa gahom, mga katingalahan ug daghang mga milagro. Naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. So mo ni ang ato ang basahon karon nga nagpahinumdum kanato nga dapat gid natong gunitan huktan sa dugang kalig-on ang kamatuoran mahitungod sa atong kaluwasan. Kay niana diri sa verse 2 nga nagpamatuod, ang mensahe sa kaluwasan nagpamatuod kini nga kini gikan gyud sa Ginoo nga ang dili mo tuo silutan gayud sa Dios. Ang dili mo tuo sa kaluwasan, ang dili mo receive upon the salvation after hearing the gospel. Kung pasabot, dili nato sa something nga i-accept nato si Jesus, but after hearing the gospel, aduna na sa atoa ang responsibilidad sa pagtuo o pagdawat ni ining maong kamatuoran. So kung ato gihapon sang i-reject after hearing the gospel, then niana dire silutan kagayod sa Ginoo. Ug niana dire sa verse 3, kung saan man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad ni ining dakong kaluwasan, meaning nadunggan na nato, di gyapon nato pansinon sa atlong paghukom. Wala kita'y angay ikarason sa Ginoo. Nga muingon ta sa Ginoo nga Lord, wala ko nadunggan ang imuhang gospel. Wala ang Ginoo nadunggan na nimo, pero wala lang nimo gitagad. So, mga igsoon, as we always hear the word of the scripture, unta nga dili nato siya nga baliwalaon, dili nato siya nga di nato tagdon, kundi nga ang balaang kasulatan nagiskot gid na kanunay sa kaluwasan sa tao. Kana lang o ato kining tapuson sa pag-ampo. Labing gamahanan o labing halandon nga Dios, Ginoo, salamat sa imuhang kaluoy, sa imuhang grasya na kadayon ginahatag ni kanamo. O Dios, kami nga nakakaplag sa kaluwasan nga ana diya kang Hesus, Ginoo, tabangin mi nga
kanang dili gyud mo biya niining maong pagtuo. Tabangi mi Ginoo nga mulahutay, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga pag-antos ani kinabuhia. Ginoo, sa gospel na among nadunggan, Lord, kami nituo, kami naginulso sa among mga sala. Ginoo, sa adlaw pagbalik nimo, dawata kami nga nasa imong presensya ug nagaampo kami sa mga tao nga kanang wala gyud pagtagad despite nga nadunggan na nila ang gospel, nga wala nila gitagaag takong pagtagad, wala nila gibaliwala nila ang kaluwasan. Lord, nagaampo gid mi nga imo yung kanang you will let their eyes see the glorious power of the gospel. Ginoo, walay kapasidad ang tao nga kanang mudawa kundi anaa kana sa imong gahom nga you will let the people see and behold the glorious gospel. Ginoo, o nagaampo kami kaluwasan gyud sa mga tao, Ginoo, aron nga mahilayo sa silot nga kanimo. Ginoo, sa among pagpadayon sa panimpahon karon, may all that we do anchored to the cross. O nagaampo kami, Ginoo, nga sa pulong nga among paminahon karon, may it edify us, may it sanctify us, may it encourage us to press on to the faith. O nagaampo kami, Ginoo, nga ang kini maong pulong kay magpatubo gyud sa amuha diha sa tinun-anay nga pagtuo. Dalay kon ka, Ginoo, kanang dugo himaya mong ibalik diha kanimo, kini mong ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus, ang Ginoo ng Diyos. Sige, ginahangyo na ko matagusa sa pagkalindong balik. So, apit na ta sa pinaka-importante nga part sa ato ang buluhaton karon, which is ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So, ito na, before nato na madunggan karon, ato sa ning i-grab nga pribilehiyo nga makaawit na sa atong Ginoo, nga ang atong awit nga i-render na kaniya kay mao po ang ato ang prayer sa pagpasalamat, sa pagdaig, sa pagsangyaw yun sa kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung unsa siya ka matilud-anon sukad pa kaniadto hangtod karon. So ana dara matod pa diha sa pagbangutan 3 versikulo 22 hangtod sa 23. Dili gayud bulubad ang gugma sa Ginoo, ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw, pagka matinumanon gayud niya. So, kung nata sa point sa atong kinabuhi karon nga, bisan ang atong kaugalingon kay dili na ta makaingon nga matinud-anon, matinumanon, nana sa Ginoo. Pero ang Ginoo, pabilin nga matinud-anon. Wala nagtanaw sa performance sa tao, wala nagtanaw sa kung unsay kaya buhaton sa tao. Wala nagtanaw nga maayo ni si Kuan, so dapat sa iya harapod ko matinud-anon. Wala nagingana ang Ginoo. Wala nagpili ang Ginoo sa kung kinsa lamang siya matinud-anon. Matinud-anon siya sa tanan. Whether we are faithful to Him or not, He is faithful to us. So, kana atong awiton ang kanta karon nga gikan gyud sa atong kasing-kasing nga pag-declare nga matinud-anon ka o Dios. Sugad pa kaniadto, wala gyud ka nagkulang, wala gyud ka nibiya, wala ka nagpasagad sa imuhang mga katawhan. So yes, kana awitan nato siya karon, ubanin ninyo sa pag-awit sa atong Ginoo, sa kung unsa ka matinud-anon ang Ginoo. Yes, so God, tinuod gayud o Diyos na matinud-anon ka. Tinuod gayud, sukad ka ni adto. Ikaw ang Ginoo
gituuhan o gialagaran ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. And you are that the same God na among gialagaran karon. Wala kay pagkausap nga Dios. Wala kay pagbago. O ang imong gugma, imong gina-renew sa matag adlaw. The same amount na imong ginahatag kami kanamo o Dios. Enough for us to survive every day, O God. Wala mi angay ikabalaka, wala mi angay ikahadlok, kay ikaw ang Ginoo nga mo'y nag-supply kanamo sa matag adlaw. Ikaw ang Ginoo nga mahigugmaon, matinud-anon, ug dili musugod nga padayon ni sa among pagpakasala. Sa Lord, salamat sa mga disiplina, salamat sa mga pagtadlong, ug salamat Ginoo na bisan sa among pagkabadlungon, pabilin ka nga tinud-anon Ginoo. Tabangin mi karon o Dios nga maawitan ka, nga uyon ug subay sa imong kabubug-on. Maawitan ka sa tinud-anay nga kasing-kasing, maawitan ka na naang kalipay Ginoo nga nagagikan diha kanimo Dios. Help us to have a humble heart, a renewed heart, O God, and a repentant heart, O God, and to be thankful unto you always. Sinundanay, ikaw ngayon matinudan mo. Sa panahon nga kami usangti sa ngalan mo, tungkol mo mga paghayo ko. Sumama
Maminaw man ang tanan na panang imong pulong nagpabiling dito. Nangayan ka ng simbahan dito. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, o karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, o karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, o karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo, Yes, O God. Ikaw ang tinuod na Diyos. Ikaw ang nag-inisara na Diyos. Wala na ilain pa. Ikaw na Diyos. Ngayon ka sa tanang pagkain, pagpasalamat, upang pasiguro. Amen. Power on. Bluetooth mode. No. Hello, mic test. Hello. Hello. Okay, lingkuran mo. Aplihin yung mga Biblia. Diyan sa 1 Thessalonians chapter 2 verse
18. First Thessalonians chapter 2 verse 18 na Ingdre. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo sa makadaghan nagtano pagduaw kaninyo apan gibabagan kami ni Satanas. So muna ang puro nga itong pag-iksutan karon magampo sa ta. Labing balaan og langit na mga Ginoo nga sa langit agya sa mga kinabuhi ug sa tanang butangan ni kalibutan. Balay kong kaginoo tungod sa imong pagkamayo sa imong sa kinabuhi. Ginoo, bisan pa man sa karon nga kay kayunan imong gihatag kanamo nga kami Ginoo maka kami na usab sa imong pulong. Ang balaan ni Espiritu may magagiya kanamo o magapasabot kanamo ang hawaya. Hawa ang mga babag Ginoo sa among kaugalingon nga kami makapaminaw o makasabot sa imong pulong among ginatugyan Ginoo diha kanimo ang tanan kanimo ginampo diha lang sa ngalan ni Kristo Jesus nga gusto na manuluwas. Amen. May buntag sa tanan pag-usap. So since kung may itong kuan dapat sa Friday yung tabo, di ba? So ngayon si Pastor Sunday na lang kay sa Friday si Albani. So kana ang nahitabo. And then si Albani grabe yung kakulbak diyan tong kuan Friday. So apil si Brad Lando grabe yung kakulbak kanina diri nga Kristan niya. So ako po mas grabe gahapon ako. So ingana raan kuan. Murag sa karon diri murag ako kay di mahimot ang sa bangko ba. So, wala type choice. Kaya tulaton mo na sa Ginoo. So, dalay ko ng Ginoo. No? Dalay ko ng Ginoo sa atong kinambuhi. Sa matakusa ka na ito, nga nakakaroon dre. Tungod kay, gitagaan pa ta sa Ginoo adlaw sa atong kinabuhi. Nga kita nag-uban dere nga nagsimba da sa iyang buhi nga ngalan and then dayon pod pasalamatan po natong Ginoo nga wala po yung mga naghatag og kuan babag sa to ang makanita dere. So ang Ginoo gid may naghatag sa tuwa og kadasig nga muanitay o gipili nato siya nga kuan simbahon karon nga adlaw. Ang kakulba magikan manggod sa kuan tungod kay kabalo ka nga dili ka ngayon ana nga kuan trabaho tungod kay makasasala ka and then kabalo ka sa imong kaugalingon o unsa imong kaya og dili. No, kabalo ka kung unsa ang able nga mabuhat nimo og dili but dili man gitaga kuan gud depende sa atong kuan gud kaugalingon nga panghuna-una og kusog wala sa tuwa ang gahom sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo dili ang imuhang kaalam o kusog ang imong ginagamit. So muna nga kung gamiton ka sa Ginoo wala kay mahimo diha. Even sa Old Testament kabalo man ta nga kanang mga propeta diha wala na sila nag-present sa ilang kaugalingon nga sila ang mahimong nga mga mahimong propeta o magkuhan sa pulong sa Ginoo but ang Ginoo gipugos sila nga ikaw ang Ginoo mismo nagpili sa ilaha nga ikaw akong gamiton para magdala sa akong pulong. So ingana ang kakahitabo dili kita ang buhat o decision o kining plano nga mahimo kong kuan kay ang Ginoo gid may kay bisan pa gusto nimo magpastor o magkuan but kung ang Ginoo dili sa gusto nga ikaw ang mahimo magdala sa pulong wala kay mahimo, di ba? So kay sa pagkunsa ka bright o ka educated nga tao kung dili gid pud nimo masabtan ang pulong sa Ginoo tagaan gid ka sa Ginoo og kining kuan hinungdan nga mababagan ang imong kuan ang imong plano nga
mahimo nga kaning kuan mag-share ka sa pulong sa Ginoo. And then usapon na siya. Usapon na nga karon na medyo salamata tong Ginoo kay taliwala sa pinaglain ng panahon but usapon na sa atong kuan karon no, atong isgutan nga about sa kuan sa kinabuhi ni Apostolos Pablo nga dingon sa diri nga buot kami nga buduaw kaninyo no. Pag-usap ako si Pablo sa kadaghan ng plano pagduaw kaninyo apan ibabagan kami ni Satanas no. So daghang kay babagit ni sa atong pagtuo, daghang kinugbabag ibig ang atong kaugalingon gaghimong babag nga mangalagad ta diya sa Ginoo tungod sa atong makasasala no. So last kuan Friday ako mong tagyapon to nag-share dito sa ilang misji kini about sa kaning verse 17 kanilaging sulat ni Pablo is about sa kuan sulat ni Apostolos Pablo sa taga-Thessalonians about sa iyang concern or iyang kabalaka sa ilaha no, kabalaka sa taga-Thessalonians sa mga believers dito tungod kay nabalaka siya sa ilang pagtuo no, nga basig o katulagi ingon sa verse nga matintang sila sa yawa na then basig unya mabalik sila sa ilang karaan nga kinabuhi and then anong concern man si Paul tungod kay lagi yung gapon ako last Friday concern si Paul tungod kay si Paul magudhimon lang amahan diya sa pagtuo. Concern siya sa ilang pagtuo nga basig o mahimo nga ang pag-adto ni Apostolos Pablo dito mahimo nga kawang mahimo nga walay pulos tungod kay wala niya sila kaning duawa o wala niya siya atiman nga anak kibali. Gusto ni Paul nga gusto ni Paul nga sila maatiman sa ilang pagtuo no. So muna ang kuan aning sulat ni Apostolos Pablo concern siya sa ilang pagtuo no. Kanong kuan man no. And then tungod kay diri sa verse 17 no, naingon si Paul nga bahin ka na mo mga igsoon na tungod niya itong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadyot no. So mas kuan gyud ang concern ni Paul tungod kay nagbulag sila no, nagbulag sila sa Thessalonians nga mga magtutuo no, tungod sa katong pagsupak lagi tungod sa mga pagsupak dito sa mga Hudyo no, nga nagbabag sila sa pagkuan sa gospel dito no. Then tungod na nga kuan hinungdan nga nagbulag sila mo na itong ingon si Paul nga nag-create o desire sa iyang kasing-kasing no, katong panagbulag nila ni Paul og sa Thessalonians wala tong nag-create sa iyang kasing-kasing nga mabugnaw iyang kasing-kasing sa ilaha. Ang panagbulag nila nahimo itong hinungdan nga nag-create og desire nga makita sila o balik si Paul dito sa ilaha kay nagbulag man sila no. So una and then tungod ana nga desire nga naa kang Paul nga gusto niya nga makita sila face to face no. Tungod ana nga desire ya sa verse 17 mo rin diri sa verse 18 nga tungod ana nga desire nga naa kang Paul ingon dai siya nga buot kami nga moduaw kaninyo pag-usap. So dito gagikan no, dito gagikan sa desire ni Paul nga makita sila pag-usap no. So sama sa to kung natay gusto nga makita nga tao no, mo dito gid magsugod nga magplano ta nga muadto ta dito o ato siyang bisitahon nga sama na ba. So diha nagikan ang kagustuhan ni Paul nga
pagduaw sila pag-usap tungod siyang desire, siyang kasing-kasing. No? Nga, sa English, nag-ingon diri, therefore, we wanted to come to you, even I, Paul, time and again, but Satan hindered us. No? Yung niingon si Paul diri nga, buot kami nga muduaw kaninyo pag-usap. Ambot pasabot lang ani nga si Paul o ang iyang mga kauban, no? Intentionally, giplano gid nila nga mubalik sila dito. No? I, Paul, ni ana man siya. Therefore, we wanted to come to you. No? So, nagay intensyon si Paul nga mubalik dito. No? Plano nga mubalik dito. Walay, ang bot pasabot lang ani is ginapakita diri ani nga walay laing tao o walay butang nga naka-trigger sa iyahan nga muadto dito o nagsugo sa iya o nagsulti sa iyahan nga muadto dito, but ang iyang kaugalingon nga desire, no? We wanted to come to you, no? Siya walay nagsugo sa iyaha, no? Walay naka-influence, walay nakahatag o influensya sa iyang kasing-kasing o huna-huna nga ay muadto ko kay gisultian ko ni Kuan. Ingana, walay nakaingana sa kang Paul kung dili ang kaugalingon niyang huna-huna o kasing-kasing may nagtulod sa iyaha nga muadto dito. So, walay laing tao nga nakakuan sa iya, nakahatag ug ingana nga desire, but ang iharang kaugalingon nga kasing-kasing o panghuna-huna nga nagplano siya nga mubalik dito, no? So ingana sa ato ang hapon, disin sa ato ang hapon, usay ang atong mga kagustuhan o mga plano sa kinabuhi. Kagikan na mo gina siya kung naitaw nga musulti sa imuha nga kini may buhata, no? But si Paul walay nagsulti sa iyahan nga kani buhata mo pagbalik dito. Kagikinhanglan kaniya wala, no? Iyang giingon diha nga buot kami nga muduaw kaninyo pag-usap, no? Buot kami sila walay naghatag sa ilaw og idea, no? Walay naghatag sa ilaw og idea nga mubalik sila dito sa Thessalonians. So, then, sa unahan dayon, niingon dayon siya nga, ako si Pablo sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo. No? So, si Apostolos Pablo sa English niingon siya, even I, Paul, time and again. No? Sa makadaghan, huwag pasabot dili lang sa kaisa nag-attempt nag-adto, but sa daghan, many times, nag-iingaw dito is mga multiple times siya nag-attempt nga mubalik sa Thessalonians, no? Dili lang kaisa o kaduha, but ikadaghan siya nagplano nga mubalik nga muduaw sa Thessalonians, no? So ambot ang ginapakita lang ana nga sulat nga kadaghan siya ni Kuan, kadaghan siya mi attempt o nagsulay nga mubalik sa Thessalonians. Ang ipakita na is porsigido siya. Nasa yang porsigido siya nga mubalik dito. Kayo ang tao dili siya porsigido sa usa ka butang nga gusto niya buhaton sa makaisa nga dili siya makadto, dili na siya mootro. Di ba? So sama sa to kung natay gusto nga kuhaon sa itong kinabuhi o ibig sa mga estudyante o gusto ta mo eskwela. Diba? O dili ka posigido nga may eskwela o babagsak ka, dili na ka mo utro o eskwela. Diba? Eh, dili man ka posigido. But kung bahalag magsigag ka bagsak, kung posigido gid ka nga muhuman sa mong pag-eskwela, bahalag kung balik-balik ka mo eskwela, gihapon ka. Diba? The same sa ato, natay plano sa atong kinabuhi or abuton, diba? Sa atong pamilya. Diba? Natin mga plano nga buhaton sa atong pamilya. Porsigido ka nga mo trabaho, bahalag ka apoy. Kailangan kay plano sa imong pamilya nga kaugmao nila. So, ingana ang naakang Paul. Kasi yung kasing-kasing nga, bisag sa makadaghan siya, nag-attempt o nagsulay nga mubalik dito, daghat ang nagbabag siya. Kapila siya mababagan, wala siya makalahos.
But tungod sa iyang pagkapusigido o interesado gid nga mobalik dito, nagsigi siya og attempt nga mobalik dito. No mo nang ginapakita ani nga kuan, no, nga giingon niya diha nga sa makadaghan sa ako si Pablo sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, no. So sa makadaghan gyud, no, so dapat ingana, no, ingana ta nga sa atong pagtuo nga bisan og lagi ang kinatong magtuo dili magudi nga subot lang gid ang lakaw nato ani sa makadaghan gid ta kuan, di ba, madagma sa atong pagtuo, daghan kay mga pagsulay, daghan kay mga babag. But kung ikaw porsigido gid ka nga kana makalahutay sa imong pagtuo diya sa Ginoo, dili ka mundang, di ba? So muna ginapakita niya nga si Paul porsigido siya, porsigido sabay laing term ning porsigido, no, nga kuan, no. But ingana ang ginapakita ani nga verse nga nagbalik-balik siya og atim nga mubalik sa Thessalonians. But diri din sa unahan ingon siya, apan gibabagan kami ni Satanas, no? Apan gibabagan kami ni Satanas, no? Sa English ni ingon dia, but Satan hindered us, no? Nga sa makadaghan, no? Sa makadaghan nga plano ni Apostoles Pablo nga mobalik sa Thessalonians, wala siya nakaadto tungod kay naay babag nga mao si Satanas ang nagbabag sa iya paingon dito. Ang bot lang sabot aning Satan is adversary, o sa Tagalog ni siya murag kalaban ba? Kalaban, no? O ga-refer ni siya sa mga katungju nga nag-persecute sa iyaha, nga nagbabag sa iyaha mo niyang gina-refer ani nga but Satan hindered us. Anong katong mga tao nga nagdakop kang Jason, no, nga moto siya ang gina-refer ni Paul nga Satan, nga mo magini ang pinaka ultimate pinaka pinaka hinungdan ngano nga ka-exist or naani si Satanas kung dili ang pagbabag sa simbahan sa Ginoo. Wala man ginasailain nga wala na sila yung trabaho diri sa kalibutan. Ora gini ang trabaho kundi pagbabag ra gyud. Kay dili na siya gusto nga mahimo nga maluwas ang tanang tao. Dili na siya gusto nga kita makaangkon kaluwasan ang tanang tao, no? Muna yang kuan gyud pinakatumong dari sa kalibutan nga kana tintalo ng mga tao sa pagpakasala, no? Dayon ang simbahan nga gitukod ni Kristo katong iyang ingon kang Peter nga I will build my church, kadto mo to siya dili si gusto si Satan nga kadto siya mo kailak dito nga kuan nga simbahan, no? Mo na ang kuan. So and then dili lang kay diri sa Thessalonians kasi Apostoles Pablo gibabagan ni Satan. No, nay mga even sa Romans, no? Sa Romans mo magini ang pinaka kuan niya diha. Romans 1:13 mingon diha, mga igsoon, gusto ko nga masayra ninyo nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo. Apan may nakababag kanako. Buot-usod akong makapangani diha kaninyo ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudyo. So kaning kuan may nakababag kanako, gina-refer gyapon ni siya ni Paul kang Satan, no? So si Paul gusto gyapon niya nga kuan muduaw sa taga-Roma, no? Kaya sige mo ni siyang lakaw-lakaw. So gusto ni Paul nga muduaw siya sa taga-Roma but dili siya pakaadto. Tungod kay naagyapoy babag, no? Naagyapoy babag nga
dili siya makaadto. And then gina-refer gyapon na niya kang Satan, no? Then napa sa Romans 15 gyapon, yung gyapon siya niya. Romans 15:22. Oh, sumpay ra ni siya ato, no? Sa Roma gyapon. Tungod ni kadaghan ako masanta sa pag-anha kaninyo, no? So makadaghan gid siya. Makadaghan gid nababagan si Paul sa pagduo niya dito sa Roma ni Satanas, no? And then dili bot pasabot, no? Dili bot pasabot nga si Apostoles Pablo nababagan ni Satanas, wala na siya nagamit sa Ginoo, no? Kang pagbabag ni Satan, kanang wala niya pag-adto sa lugar nga gusto niya adtuan, si Paul nagamit siya sa lahi nga lugar. Dito siya nag-share sa lahi nga lugar, no? Dito siya nag-share sa lahi nga lugar. Wala lang siya wala siya ni stop, no? Wala siya naghunong, no? Kung nasa gusto nga adtuan nga lugar, and then dili siya makadto, wala siya naghunong sa pag-share sa pulong sa Ginoo, but dito siya nagamit sa lahi nga lugar, no? Dito siya nagamit sa lahi nga lugar, no? So makita nato diri nga ang pangutana diri, si Satanas ba nag-success ba gid siya nga kining babagan, no? Babagan ang pagkuan sa pulong sa Ginoo, no? Sa diri nga kuan, sa diri nga verse, nababagan niya, but dili siya, temporary lang. Temporary lang ang paghinder ni Satan sa pagkuan sa pulong sa Ginoo, pag-mission ni Paul. Dili gid siya ultimately nga nababagan gid siya, nga wala gid siya naka-share sa pulong sa Ginoo. No, temporary lang ang kakabalutan nga ang Ginoo mas powerful siya kaysa kang Satan, no? So ang Ginoo dili gid siya kuan, ang pulong sa Ginoo dili gid siya totally nga mababagan gid si Satanas, no? Dili siya totally nga mababagan ni Satanas, no? Kay later sa sulat ni Paul, ingundahin siya sa 1 Thessalonians gyapon. Kaya si Satanas, kung mababagan pa niya ang simbahan sa Ginoo nga magkuan, wala na tanabot ron diri, no? Mababagan ni Satan ang simbahan, temporary lang, no? Temporary. Dili siya ultimately. Bago sa 1 Thessalonians chapter 3:11 nag-ingon siya diha. 1 Thessalonians chapter 3 verse 11 ingon diha, nagampo kami nga ang Dios nga atong amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamong higayon sa pagduaw kaninyo, no? Pagduaw kaninyo. Sa English na siya ningon diha, now may our God and Father Himself and our Lord Jesus Christ direct our way to you, no? So mo to siya nga mo dito nga nababagan ni Satan ang plano ni Paul nga pagduaw dito tungod kay dili to siya kabubuton sa Ginoo nga muadto siya dito, no? Mo nang later siya ni nagampo din siya sa Ginoo, no? Nagampo siya sa Ginoo nga i-direct ang ilang way, ang ilang dalan paingon dito sa Thessalonians, no? So sa mission ni Paul, no, makita nato diri nga dito sa verse 18 nga ngayon siya nga buot kami nga muduaw kaninyo, no? So ang kato nga plano ni Paul is iyahar to nga plano. Wala siya nangayo o giya diya sa Ginoo kung asa siya ipadtuon sa Ginoo, no? Sa muna yung pinaka-importante gid sa pag-mission or pagtrabaho nato sa pulong sa Ginoo nga mag-ampo ta sa Ginoo nga tagaan ta niya o maayo nga dalan o maayo nga lakaw sa atong mission diya sa Ginoo, no? Tungod kay kung atong kaugalingon may atong subayon sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, dili gid mahimo nga mas successful ta.
Tungod kay kini buluhaton man ni sa Ginoo, dili man ni buluhaton lang sa tao. No? Muna ang ginakuha nato nga si Paul, no, nangita gid siya giya sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo nga giyahan sila sa Ginoo nga makaadto siya sa Thessalonians, no? So kinahanglan nga pangitaon gid nato ang kuan, no, magampo ta sa Ginoo nga giyahan ta sa Ginoo nga sa tanan nato nga desisyon o plano sa kinabuhi dapat unahon nato pagpangita ang kabubuton sa Ginoo aron walay mubabag sa tuang mga plano. Most especially gid sa ministry. Sa ministry nato diri sa kalibutan sa pag-share sa pulong sa Ginoo, no? Kabalo na ta nga daghan kay tag plano, di ba? Daghan kay tag mga strategy or technique nga ang iya nato buhaton para gid nga ma-success ta nga masira gid ang mga tao sa pulong sa Ginoo, di ba? Pag gakatingala kay ngano kang wala magyapoy ka kahitabo bisag daghan na kay tag gina huna-huna nga mga strategy nga about sa discipleship, nga na nga mga strategy nga ma-share ang gospel, nga na tungod kay wala siya naka-align sa plano sa Ginoo nga atong buhaton. Wala siya naka-align sa plano sa Ginoo nga atong buhaton, no? So kita nga magtotoo, kinahanglan nga unahon nato pagpangita ang kabubuton sa Ginoo aron tagahan ta ni ang direction, no? Direction nga buhaton nato sa atong ministry, no? Even sa dili lang sa ministry, no? Sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Dili ta murag mag-independent sa kuan sa Ginoo. Dapat mo-align ta sa plano sa Ginoo kung aha ka niya gusto gamiton. Mo itong nahitabo kang Paul. Gusto ni Paul mo adto sa Thessalonians, but ang plano sa Ginoo dito siya gamiton sa lahi nga lugar. So dito siya gamiton kay nakita sa Ginoo nga mas gikinahanglan siya dito. Dili siya dito nga mas gikinahanglan sa Thessalonians, no? So kita sa atong pagpagamit sa Ginoo, nakita sa Ginoo nga asa ta mas effective nga gamiton sa Ginoo. Dili kita atong kaugalingon nga panghuna-huna may atong gamiton nga magplano ta kung asa ta gamiton niya. Kung dili ang Ginoo may magbutang sa tuwa sa lugar kung asa ta pwede mas effective with ang ministry nato, di ba? So ingana ang nahitabuan to, no, nga bisan sa atong mga goals, no, mga goals nato sa kinabuhi kana mga pangandoy nato mahimo gid siya nga empty, mahimo gid empty ang tanan nato nga mga plano sa kinabuhi kung wala nagsubay sa plano sa Ginoo, no? So muna nga daghan kay tag plano diri sa kinabuhi sa kalibutan, but walay dili nga katuman tanan. Dili ngano mga grabe nimong effort sa grabing effort ni Paul nga sa iyang plano nga muadto dito, ngano nga kakababagan man siya. Tungod kay ang Ginoo dili nga tugot sa iya nga muadto siya dito. The same sa ato sa atong plano sa atong kinabuhi. Kung walay pagtugot sa Ginoo, dili siya mo allow sa imuha nga buhato na dili na siya mahitabo. Tama na gid ka sa plano. So muna nga kinahanglan ka mag-ampo gid sa Ginoo, no? Then pag-abot din dili sa muna ang gihingon din sa 1 Thessalonians 5:17 sa kinalasan nga ko 1 Thessalonians 5:17 nga ningon siya diha nga pag-ampo sa tanang panahon, no? Kinahanglan nga mag-ampo ta sa tanang panahon diha sa Ginoo, no? Dili lang kay mag-ampo ta sa Ginoo kung anak lagi na nakuha ta kining na ipit na ta sa sitwasyon, no? So tanan nato nga plano sa atong kinabuhi dili lang sa labi na gid sa kuan gyud kining diri sa mission o sa espirituhanon nga buluhaton. Kinahanglan gid nga mag-ampo gid ka sa Ginoo.
Kay siya may muhatag sa imo og dalan ug giya aron nga mahitabo na siya nga mission nimo diri sa kalibutan, no? Even sa mga trabaho nato, di ba? Trabaho nato. Kinahanglan nga sa atong iyampo nga kana lagi tagaan ta og giya sa Ginoo ug asa ta gustuhan, no? Kay kana sa ato mga trabahoan diha mo ta magamit sa Ginoo. Makabulot ana nga atong trabaho nata diha kay para gamiton ka sa Ginoo. Dili pa man nimo kaya mo share at makita sa imong kinabuhi ang pulong sa Ginoo, di ba? So muna ang kuan, and then importante pud kayo nga sa tuwa nga mga magtotoo nga kanang giingon diya sa Ephesians, no? Sa tuwa nga magtotoo, pamilya ng gyapon ani nga verse sa atong pag-mission, sa atong pag-share sa pulong sa Ginoo, Ephesians 6, no? Ephesians 6:10 to 18, no? Inigingon rin nga mga hinagipan ng espirituhanon. Importante kayo ni sa tuwa. Ephesians 6:10 to 18, ang ingon rin. Sa katapusan, di ko na ang inyong kaugalingon diya sa pagpakighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulog ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kaya wala kita makikaaway batok sa dugo o unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Sa mga pangulo sa mga anaa sa gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangit-ngit o sa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Ug inig-abot niya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan. Usa pangandam kamo gamita ang kamaturan, ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming sa nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi nini makapalo kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalaw ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhat kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu tungod diining pagbantay kamo alang sa tibok bala ang katawhan sa Dios, no? So importante kayo ni nga mahibal-an nato nga sa atong pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, ato gining isulog pirmi ang mga hinagiban nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa pagampo, no? Kay kabaluta nga kani lagi ang kani magpagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, ang kalaban din nato makita. So espirituhanon siya nga away, so dapat magampo kita sa Ginoo nga kana dili ta aron makasukol ta, dili ta mababagan sa yawa sa atong buluhaton diya sa Ginoo. So katong nahitabo kampo lagi kuanto siya tungod to sa kato wala siya ni kuan sa plano si Ginoo. Sumuto nga napapagan siya sa kaning dautan tungod kay kana wala ang plano sa Ginoo na align sa plano ni Paul, no, nga moadto siya dito. So kapot pasabot lang ani nga kita nga mga magtuto kinahanglan mag totally dependent kita sa Ginoo sa atong ministry. Dili ka mag-depend sa imong kaugalingon nga kaalam, kusog o kagustuhan sa pagbuhat sa ministry, but ang ministry is mag-depend ka sa Ginoo. Diha nimo isalig sa Ginoo o dili sa imuhang kaugalingon. Tungod kay kana
kabalutan nga kita kuan ang buta mga kuan na sa Ginoo kining ginagamit nato sa Ginoo ba kita instrumento rata sa Ginoo para pag-share sa iyang pulong sa Ginoo. And then kung ikaw may instrumento sa pulong sa Ginoo, wala ka nang tuman po sa iyang gusto nga buhaton, so wala gid ang Ginoo sa imo ha. Lahi man ang gusto nimo, lahi pud ang gusto sa Ginoo, di ba? So kung ang plano sa Ginoo dire ka, then imong plano dito ka, so wala bulag mo sa Ginoo, so wala gid. Wag gyud mahitabo nga ministry, wala gyud successful nga ministry nga mahitabo. So ang kuwanan magkuha na itong kuwan is dapat total dependent sa Ginoo sa atong ministry, sa atong pagbuhat sa buloton sa Ginoo nga ang success sa ministry kay naragid sa kabubuton sa Ginoo, wala sa tuwa, diba? Kay daghan na may tawag na kuwan, daghan na may tawag na nakita nga mga techniques na lagi sa atong kuwan, lagi nga mudaghan ta disciple gid ang mga tao, wala mo gyapon nahitabo tungod kay kana wala ang katong nga mga techniques, wala to sa kuwan sa Ginoo, wala to maka align sa plano sa Ginoo, di ba? So ang kuwan lang yung pinaka kuwan is kung magbuhat kita sa buloton sa Ginoo is itugyan na to sa Ginoo ang tanan, ihatag na to siya ang tanan, yan po na to sa Ginoo nga Lord, tabangi ko nga maka-ministry ko ana nga mahimo nga walay babag, no, walay babag sa akong pag-share sa pulong sa Ginoo, diba? So kana lang karon nga kabuntagon siguro akong ma-share sa inyo about sa kinabuhi ni Paul diri sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 18, no, nga ang nag-drive bangod kang Paul nga buhaton to is ang iyang desire, no, ang nag-drive kang Paul nga kato nga desire dito siya dautan. Actually dapat ang tao nga mo desire nga mag-share sa pulong sa Ginoo, dapat naagi na siya. Kaya ang Ginoo mo po naghatagan nga desire sa imuha, diba? Ang Ginoo po naghatag sa imuha anak, wala man na sa imuha. But pero kana nga desire, kinahanglan gid nga kuan gyud o gamiton po nimo sa pamaagi nga gusto po sa Ginoo. Ingana siya nga ang gusto sa Ginoo nga dili lang ta magpataka, no, mo gid sa to nga magpataka na lang ta ba. Kung sa tong mahunaw-hunaw mo na tong buhaton, dapat yan po na to sa Ginoo, mo ba gid ni Lord ang imong kabubuton sa kuha nga akong buhaton sa imong ministry. Dili ko mo lang na pasalamat po ta sa Ginoo kay dire sa ato ginabuhat po nato na, no, ginabuhat po nato na sa panahon nga natay plano nga buhat to sa gawas, diba? Buhat to sa gawas kay mag-reach out sa community para kuan. So iyan po nato una sa Ginoo, Lord, mo ba nimong will nga mo to midiri nga lugar para masira ni sa pulong sa Ginoo. So pagkuan sa kuan, dili kinang Ginoo motugod, so wala gid tay mahimo, di ba? So ang Ginoo is all-knowing gud siya, kabalo siya sa tanan. So muna ang Ginoo is mas taas ang iyang kahibalo kaysa atong kahibalo. Muna siya ang Ginoo, so dapat magdepende kita sa plano sa Ginoo dahil sa ministry nga itong ginabuhat dahil sa kalibutan. I think more naman siguro na sa karon nga kapuntagon, I hope nga na nakuha na to ang pinaka-unod gyud sa pulong nga mahimo nga pangitao na to ang kabubuton sa Ginoo, dili ang ato ang kabubuton may atong tumanon sa ministry nato diri sa kalibutan, di ba? Even sa mga gagmay nga ministry, di ba? Dapat pangit gihapon, tugyapon po sa Ginoo.
Kaning mga ministry na to, disiban, nagatmay na kayo, di ba? Pero, gahatag ba igyapon ni siya sa to, o kuan, ini, mura o, consume siya o time ba? Kapag ani-ani ni mo diri, di ba? So, gahatag yapon siya o kuan. So, dapat yan po na to sa Ginoo nga tanan nga ministry nga naata karon diri sa simbahan. So, kana lang, I think, sa karon nga buntag. So, kana magampo ta sa pulong sa Ginoo. Labing bala na ulit na mga Ginoo nga nasa langit, salamat kay Lord sa pulong nga nasa 1 Thessalonians chapter 2 verse 18. Nagpahinumdum ka namo nga sa buluhaton namo diri sa buluhaton nga imong gihatag kanamo Ginoo sa ministry nga naami Ginoo hinaot nga pangitao namo ang imong kabubuton ug dili ang amuang mga kaugalingon nga plano may among sundon diri sa pagbuhat namo Ginoo sa ministry nga naami Ginoo. Salamat kay Ginoo sa pagpahinumdum ka namo niini ug hinaot ang tag-usa natagaan gid og bag-o nga pagtulunan nga maghatag ka namo og giya sa pagbuhat namo diri sa among ministry sa pag-share namo sa pulong nimo diri Lord aron daghang pagitaw nga maluwas no mo ginang pinaka goal gyud nga maluwas ang mga makasasala pinagi sa pulong nimo Ginoo. Kanang ginampo dalam sa ngalan ni Kristo Jesus among personal nga maluluwas. Amen. Sige, so manindog ta. Alam sa pag-respond sa atong nadungog nga pulong karon nga buntag. Oto, di-remind ta diha sa pulong nga dili gyud dapat mo rely sa kaugalingon nga mga muna-muna. Ana, agad gyud ta, always gyud nato i-acknowledge ang plano sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo. So, atong kantahon ang ikaw ang tunay na Diyos. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba.
lang sa atong pagtapos, masita sa Numeros 6:24 padulong sa 25. Ingon, panalanginan ug batuyan kamo sa Ginoo, magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Ang buta, labing bala ng mga Ginoo, salamat kayo sa karong naa, salamat Ginoo sa Sunday service Ginoo ihatag. Salamat Ginoo na makakanta, makapaminaw, makaampog diha kanimo Ginoo. Ginoo, ikinahanglan yun kay namo Ginoo ang imong pulong yun Ginoo. Mahinumduman mi Ginoo sa tanang panahon Ginoo, sa tanang sitwasyon Ginoo sa among kinabuhi. Nga among mapili yun Ginoo, mabuhatong Ginoo ang imong kagustuhan na makapahimaya diya sa imong Lord. Salamat Ginoo sa pribilehiyo Ginoo, ihatag nimo ang kasimba Ginoo. Salamat Ginoo sa matag usa nga nakakaroon. Ikaw Ginoo padayon, magauban, magapanalangin Ginoo. Kini kinaampog, kinapasalamatan sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, para tapuson ang ato ang bulaton karon atong kantahon ang magpabilin. Happy Sunday everyone. Maayong buntag ba? Maayong buntag.